Kani siya nga kamuting kahoy, gigaling lang gini siya tapos walay timpla, gibutangan ni siya gubi. Pero for today's video mga kabisaya, atong suruyon ang Boulevard diri sa Isabela City, Basilan. Og muna among unang gabi diri sa Isabela City, Basilan mga kabisaya. Og wala po kabalo ko unsa ang mga pagkaon ang naa dinhi, but excited na gyud ko mutingaw sa ilang mga klase-klase nga mga delicacy dinhi. Ma'am, ano tong martabak? May vegetable sa loob. Pero parang roti rin. Tapos tong roti, plain lang. Hindi, may egg siya. Egg siya. Wow. May plain din. Walang egg. Ito po, ito kari-kari. Ito, condensed So, milk. So ito, curry sauce. Tapos ito, Pwede rin mix. Pwede. condensed milk to. Muni ang roti with egg. Tapos kani ang martabak. Martabak is 60 pesos. And then the roti with egg is 40 pesos mga kabisaya. So ito, para ding roti daw. Pero may vegetable sa loob. Ito with egg lang. So this is the Malaysian food here in Basilan mga kabisaya. Dito sa Boulevard to available. Everyday sila dito from 4 to 9 p.m. Grabe ang mga kabisa. Pero same-same na din sila sa Malaysian food nga na-taste ko sa Pagadian City, mga kabisaya. Itry natin sa condensed milk. Dami igapon sa loob. So guys, muna siya ang martabak na tag 60 pesos. Malaysian food gyapon ni diri sa Basilan. O kani siya, mura gyapon siya roti mga kabisaya, pero na siya vegetable sa sulod. Na siya cabbage, carrots, ug white onions. Ay, mura siya vegetable lumpia. May egg din siya. Lami siya. So muning lami kay ibutang sa curry sauce. Lami siya guys, grabe makabusog. Grabe si ate mga kabisaya, kay 10 years na siya namaligang Malaysian food diri sa Basilan. So kung makaani mo Basilan, ani na mo diri sa Boulevard, try ninyo ning Malaysian food. Tag 60 pesos na ning matarbak. Pwede rin ilagay yung condensed dito. Wow, so 30 pesos lang to mga kabisaya. Okay. Wow. Grabe. Okay, luto na naman. Wow. Yay. Thank you. Guys, abigin ako sa Pagadian ang pinakabarato nga roti, pero diri sa Basilan mas grabe ka barato. Ang plain roti is 30 pesos only. Tapos pwede pa gid niyo pabot nga no condensed milk. Thank you. Pagabot na mo ning Basilan mga kabisaya, mo gini mong unang kaon diring lugara, og wagi ko gi-expect nga inana ka barato diri guys. Og kaning plain roti with condensed milk tag 30 pesos lang ni siya mga kabisaya, og grabe kalami. Og diri mga kabisaya, daghan sa kay makita ang mga pinutos nga pagkaon. Magkano to kuya? 20 pesos. Parang pichi-pichi. Dagan pog mga chicken barbecue mga kabisaya. Nakita pod na ako ning main delicacies diri sa Basilan, kaning pyuto kamuting kahoy nga tag 20 pesos ang putos. Try na to. Tamban to? Ay wow. Tamban. So mga kabisaya, kita na sad ko lain nga delicacy diri sa Basilan. To kamuting kahoy lang tawag ani.
Mga kabisaya, diri sa Basilan, abunda gid kay slag mga delicacies gikan sa kamuting kahoy. O usually wala kay makita nga rice dinhi. Kay usually gyud kaning kamuting kahoy, muna lang ginahimo nga rice kay mas grabe gyud daw ang kabusok at the same time mas barato. Ano siya ang kamuting kahoy, gigaling lang gini siya tapos walay timpla, gibutangan ni siya gubi. Tapos gi-steam. Perfect. This is 10 pesos. Grabe, no? Barato nga, no? Tamban. Wow. So nice. Aman. Kayo. No? Anong tawag dito, kuya? Agal-agal. Hagal-hagal. Agal-agal. Agal. Agal-agal. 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 Sa CD on, tawag namin dito, gusto. Gusto kayo rin. Oo. Ayan, laman na. Grabe, no? Maubos na. Ano to? Quick na. Yung perfect dito, walang color, no? Bente lang. Okay, 20 lang? Oh. 20 lang. Pag 3 kilo ang bilhin mo, 50. Isa lang, pulong kakain eh. So, 1 kilo. Isang... So, ayan na to ang lansones nga, tag 20 pesos per kilo. Brato kay mga lansones, di makabisa. Tamis? Tamis, guys. Nakalabay min sa Zamboanga del Sur, 10 pesos ang lansones dito per kilo. Dagan kibato sa Basilan. Ginoo ko kung diri ta magpuyo ani manambok kita kay dagan kita mapalit nga barato. Alin na mo diri, try na mo diri sa Basilan Boulevard. Guys, kabalo ba mo basta adlaw tsada kay ni tanawon din eh. Kita mo nang gasiga diha. Nang gasiga. Mga balay lang na siya nga gapatong sa dagat ra, as in kahoy lang gina siya gipatong, murag sungkod bitaw nga kahoy tapos colorful kay nga balay. Nindot yung kay tanawon, guys.